Maayong adlaw, mga kaigsuonan. Malipayon ko nga nag-uban ta usab dinhi sa atong serye Ancient Stories, Timeless Lessons. Karon, gusto na ko'y pangutana, nakasulay ba mo nga gihatagan mo og dako nga oportunidad o talento? Apan tungod sa inyong sayop nga desisyon, murag na wala kini. Ako mismo nakasinatini ning butanga. Sa usa ka trabaho sauna, gihatagan ko og dako nga responsibilidad. Excited ko, confident ko, pero tungod kay wala na ko gimanage og tarong ang akong oras og disiplina, daghan ang nasayang. Dili kay nawala ang akong talento pero nawala ang akong kredibilidad. Ug sakit gyud kaayo. Kamo ba? Nakasulay ba mo nga naa mo'y gihatag nga maayo nga gift? Maayo ka mo eskwela, maayo ka sa sports, maayo ka sa negosyo. Pero usahay ang atong kaugalingon nga kahuyang maoy naguba sa atong kaugmaon. Kasagaran, dili man ang kaaway ang makadaog sa ato. Usahay, kita mismo ang nagapakyas sa atong kaugalingon. Mao kini ang sugilanon ni Samson. Si Samson usa sa pinakasikat nga maghuhukom sa Israel. Gigamit siya sa Dios aron ipalangkat ang Israel gikan sa mga Pilistihanon. Gihatagan siya og kusog nga walay sama. Kusog nga makapildi siya og libo-libo gamit lang ang usa ka pangasabaka. Apan, naakoy gamay nga pangutana, kung ikaw hatagan og ingon ana nga kusog, unsa ka imong buhaton? Si Samson, bisan adunay gahom, wala niya kinigimanage og husto. Siya walay disiplina sa relasyon. Nahigugma siya sa mga dili angay higugmaon. Ang iyang kahuyang mao ang kababayan-an. Ug mao kini ang gigamit sa iyang kaaway batok kaniya. Pinakasikat nga istorya mao ang iyang relasyon kang Delila. Giilad siya, gipangayoan og sekreto sa iyang kusog. Sa kadugayan, nagsulti siya nga ang iyang kusog nagagikan sa iyang buhok nga wala pa putlisukad pagkabata. Gisulti niya ug gidaginot ni Delila sa mga Pilistihanon. Pagkatulog ni Samson, gipaputlan siya og buhok. Pagmata niya, wala na ang gahom. Gidakop siya, gigapos, ug gipangtangtang ang iyang mata. Ang tawo nga gihatagan sa Dios og gahom, nahimo nga usa ka ulipon. Apan ang sugilanon wala natapos didto. Sa katapusan, samtang naglingaw-lingaw ang mga Pilistihanon og gihimo siyang kataw-anan, mitawag siya sa Dios. Ginoo, hinumdumi ko og ihatag sa makausa pa ang imong kusog. Ug sa iyang katapusan nga pagbarog, iyang gipakalid ang templo, napukan ang mga kaaway, ug daghan ang iyang napildi sa iyang kamatayon kaysa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Mga igsuon unsay leksyon nato gikan kang Samson, ang gasa sa Dios dili igo kung walay disiplina. Dili lang kusog, apil ang atong talento ug abilidad. Kung wala nato gi-manage, mahimo kini nato nga kalaglagan. Ang kahuyang nga dili nato kontrolon, mahimong gigamit sa kaaway batok nato. Sama kang Samson, ang iyang kahuyang sa kababayanan maoy gigamit aron siya mahulog. Kamo, unsa kaha ang inyong kahuyang? Kaayo, garbo, sala sa kasing-kasing. Bisan sa atong kapakyasan, adunay ikaduhang higayon ng Dios. Bisan si Samson, nga napakyas og nadisiplina sa iyang pag-ampo balik sa Dios, gipanalanginan gihapon og gigamit pag-usab. Mga pangutana para kanimo. Giunsa nako paggamit ang gasa nga gihatag sa Ginoo? Nabakoy mga kahuyang nga kinahanglan ihatag og isurrender sa Dios. Nisalig ba ko nga bisan napakyas ko, pwede gihapon ko gamiton pag-usab sa Ginoo? Mga kaigsunan, ang sugilanon ni Samson usa ka pahinumdom nga ang gahom nga gikan sa Dios dili nato ikapasigarbo, apan natong ipang-alagad. Ug bisan pa kita napakyas, ang grasya sa Dios mas labaw pa sa atong mga sala. Kung nakasinati ka nga nahulog or napakyas, hinumdumi, dili mao ang katapusan. Ang Dios naghatag og ikaduhang higayon. Sama kang Samson, mahimo gihapon ka magamit sa plano sa Ginoo. Salamat kaayo sa pagpaminaw nini nga episode sa Ancient Stories, Timeless Lessons. Hinaot nga ang leksyon gikan kang Samson magdasig ka nato nga magpabilin nga matinumanon, magpadayon sa disiplina, ug mosalig nga bisan sa kapakyasan, adunay gahom og kaluoy ang Dios.